Sa Ampatuan, Maguindanao, Gipang-upawan ang mga miyembro sa LGBT community. Kung ano, kanatong siron sa report ni R. Gil Relator. Daw mas haircut activity alang sa mosulod pagkapulis o sundalo ang eksena ni ining mga kabataan sa Ampatuan, Maguindanao. Apan mga miyembro kini sa LGBT community sa lugar nga Gipang-upawan. Busa, goodbye long hair, hello sa may skinhead na kuno. Gipang-upawan kuno sila tungod kay miyembro sila sa LGBT community. Sumala sa usa ka opisyal, gibawal gayod sa mga kabataan nga mahimong miyembro sa LGBT community, sanglit kalapasan matud pa kini sa tinuhuang Islam. Managlahi ang reaksyon sa netizens dihang nakita ang mga hulagway niini sa social media. Gani nakuratsab si Maguindanao sa District Board Member King Mangudadato sa hitabo. Matud niya, bawal man sa Islam ang pakigrelasyon sa isig ka LGBT. Dili sila ang ngayang silutan sa maong pamaagi. Dapat hindi nila ginawa ito dahil mas lalong magre-rebelde yung mga bata at mas lalong hindi sila susunod, no? Meron tayong batas na bawal lang magkaroon tayo ng diskriminasyon dito sa batas, lalong-lalo na sa Pilipinas. Tuod man 80% sa mga community sa Maguindanao ang conservative. Busa hangyo sab niya sa mga miyembro sa LGBT. Ipairal natin yung ating disiplina at wag nating ipakita doon sa mga ustadiyas, no, at mga LGU na conservative na ganito yung ginagawa natin. Kumbaga kung ano yung maipapakita nating makakatulong sa LGU, yun ang ipakita natin. Dili sab uyon si Commissioner Norman Baloro sa gidangatan sa mga miyembro sa LGBT community sa maong lugar. Sanglit usa kini kamatang sa diskriminasyon. So kung kini ato ang buhok, no, mahimong dahilan aron kita ma-deprive kung usaon nato pag-express ang ato ang sarili, asa ta ma-happy, asa ta ma-satisfied, then there's a violation. No, klaro or tataw ang violation sa katungod sa katawhan or katungod mismo sa usa ka tao. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao.